El mundo tiene que ver su hermosura. Con una mirada me voy de aventura. Para itong pineapple atong i-crush. Kuha na siya, natural na. Pero katong gi-kuhaan nga, kuha na, di na ito mo. Leonora, dili si Nora nga ato ang Nora. Friend ni tatay Kumanang ako anong hapit makabunggo sa tuwa ho. Yatra Santa, pastilan. Mga toy. Mana na car? Mana na car? Oh. Bro! Up! Jorarjoy. Tulog ka ka pangalan ni istorya tayo. Bing, ang Jorarjoy. Ni ako kay Rafael Jora. Ano ko na Bye-bye. Jan, Rafael, Jura. Bye-bye. Oh. Pagpamping, paglabang.
no tiene que ver su hermosura con